Hi guys, medyo adlaw ni jung tanan. Karon day guys, adlawng Lunes. Ninja. Grabe nag-uol jud ko kay pag-abot na dari. Wa ni sud ag tubig sa tabay. Ninja ag mga buwak. Mora ni hang nabubuan. Mora jud ni hang nabubuan kani. Kani siya. Kay wa isud tabay hugani na gani nagkubkubron. Ilang gipalawman. Kani wa na ni na mabubu. Kani wa na mamubui. Kani pud. Pero bintahan ni siya kay dinhi antag sa init. Nadari nagkubkub di ah. Hanggang sinilas mabalik di ko kapoy sinilas. Mabalik ko sang agi kay wa koy sinilas na. Nalimot ko. Man yung gaingon nga Pink Princess na girl ko danin jud di muubuan kay kuan basig mamatay. Kani haning ibubuan. Aguban jud pasensyahan jud. Kay wala man jud ko ibubu. Kani haning nabubuan pud dis naging adlaw basa-basa pa na. Basta lagi. Tungod lagi sa kainit. Nag-bermuda na kita mo nalain na color. Kani wa ni na mabubui. Taon man jud sa mayang mahimo nga o may tubig. Kani pud wa ni na mabubui. Na guys kita mo. Nasulog na sagbot na. Nja. Kani pud wa na mabubui rong adlaw. Saon man lagi. Magkuha sa ko sinilas kay tanaw ko nila. Nay gisulan si sir nga magkubkub. Tanaw ko. Kani pud wa ni na mabubui. Kani ra dapit man yang nabubuan. Adto. Nja kani bintahan ni kay di ni maintan. Dadi ah. Naluoy ko sa kubkub. Ang luod siya. Da sila nagkubkub. Gilagman na dyan taman niyo. Ang gapoy ning gawas nga tubig. Ah. Na jisud. Gilagman na ni. Kubkuban na nila. Awa, mga jining agas. Pa mga jining agas. Di ko na tubig. Naskilid. Source. Na din ni agas kunong grabe ginaya. Adyo naman tan nagbugusog na milagruhan char. Luwi na po sila ilang nang kubkuban. Nangga wa man. Inalaman po kog sa juron kaya mapayag mahimo. Ano ko ka pamubo. Kaniyang kagulan o di mabubuan. Kaantag sa init. Kanagis na bubuan. Kaya grabe ang taga. Luwi jud na. Kana. Hindi ko ang raba na. Fern. Ko ang raba dyan na kanang na anad sa tubig. Hindi di na mabubuan. Matay dyan na simba ko. Luwi lagi mga tanong. Swimming pool, wa ni sud. Dara dia. Namuak gihapon si Ja. Nice. Mao lagi makaguol. Dalaghang mga pinatubo nga bougainvillea dia. Namuak na. Mga buhi na jud. Makaguol. Kani wala po din na mabubui. Saon man po na ako asa kumukuha tubig. Magampo na lang magudyo kong muuwan. Kay parang maulian ni. Bougainvillea daghang kadug buwak na.
kaguol. Saan man. Kali si Ja, haning pagabubuan, punuan ni sa nganda ni kananay rambutan. Kanuna na sa bubuan. Pero nalipay ko kay nanguhan si Ja namuwak na. Madung ni si Ja mamunga. Lagi pero lagi kay grabe mag-inita na. Naibuwak ni din na. Naghan na po di kaso na action nagkasunog kay wala lagi mabubuy na mamunga ni si Jabaw. First time siguro niyang mamunga. Kaguol radyo. Kani ba? Nice si Jang buwak na. Kani na. Apa to? Kani ba na? Grabe dyan yung humuta. Grabe dyan humuta. Murag si Jang humut og sampagita. Nga si Jang kahumut. So, na ako kabantay. Mulabay ko dari. Masaka ko. Kadang ngayon ko sa berang humuta kani man desi siya kasi nakailada ni nakalimot lagi ko sa nganda ni dati ginga sa Ate Michelle din sa bato yung nganda ni nice na bawo yung saon ni karipod si Ja wala na mabubui Lord, pawan na yung taon. Nangamana Bawo Muli na lamang ko ron. Labak ko sa mga kaysa pimahimo na. Kani ba si Ja? Hinahan ko. Nice. Kuya, wiring nga oy. Ano judo awa? Kita pastor. Ano judo? Ano ka bless? Bless din eh. Bless. Concentrate sila. Guys, nalipay ko nakauligaw mama guys. Kay namag kang mama ni uli guys. Nalipay ko nakauli ka ma. Nalipay ko na si Ja ang nakauli ko kay makadug. Ja. Di si Ja na madasang trabahoan kay way tubig didto. Lisod. Sunod na naman ka nadadunog na tubig ha. Kaya asa man kadagto mo CR nga may tubig. Sunod na og ma-okay na ha. Pa dyan ni Ja kay dugo ko na mi. Mga tug na mo guys. Last days naman guys. Last 10 na nakauli ko last 9 kapin kay huwat pa ko gang masakyan. Has ate mi ba? Mas Valencia. Ang tangan ng brala. Kalikod ba ang tangan dari? Kaya ayun nang magbrama tug. Kaya be. Dapat ganyan rin magitang tang. Karon day guys, adlawng Martes. Jawa pa ko mga to sa trabaho ito gahapon. Way tubig. Isa marong motor. Ito Jinaida. Admit po kuya. Kuya Joy.
Admit po kuya. Lamingan. Daginot. Ang palaya. Ginot. Sa panguhas ang palaya. Hindi na ka untuk mati. Inita na. Siga ka do. Wak. Ingani ka ito mo nang ibubuo. Jilain. Mani ka hugaw ang tubig. Lojas mga buwak o yung nga nahang ibubo. May lain no. Way suda mga baril. Kani mo ni mga hinawasan mara na kadaghanan. Ya kani mo ni gipakubkuban gahapon. Kapag gihapon na. Ay kaluoy. Najud, naluojan jud mga buwak ani. Madi man tag muuwan no, ingani nagpurma. Jaon. Kana nabubuan na. Luto. Nana ko. Para man. Mainita man. Jud ni makatambal sa imo kay law ini. Hinanglan ma. Gupin ang sabaw ha. Oh, Pila pa dahil edad? Kailan pa? Igo pa ng sabaw kay lamin na. Di mag arte-arte bingbing kay panit ra ba ka bukog kaingon ka? Nami magudang law uy. Umuk man na may lugaw. Wala ralaman. Na may isda di mabuka mukos ni kare de. Yung meron kang kahulay. Agdira kay mama ni man makakuan kay tamo yung pinalit. Hi guys, magandang hapon idong tanan. Karon day guys adlaw Miyerkules. Papadyo ko ilis-ilis na. Kay sa nahitabo lagi gabi di abing-bing. Kalit og di sugod sa hospital kay mo lagi tong naka Japan. Nakuha ko no na unsa nahitabo nay? Nalupog. Galit mo naman. Wapo ko kay bawo kay dito mo ko sa trabaho. Ngayon sa kabing-bing. Ato, naman to mo panapon na igilan ka. Hinita ko paracetamol. Taga ang paracetamol di pa inom. Hindi. Painom to nga isang paracetamol. Hindi. Matatagay ko. Ano ka gabi? Natumaw ko ng lamang kong gabi dito. Tuan. Tuan lagi. Kali ko lang galing pamana na. Sa kay mangihin ng lupog man tumbangan na. Hapit na ba tumbas? Mao nang ako may ning uban ni dito sa Dunimili Hospital njawa may wala may video ngadto kay bawal mag-video dito mo nang mag-story time na naman ta. Tumalog ito na itabo nga namilipit sa kasakit sa tidya na kami po dataranta. Ang sila po dani nangataranta kay naluja, nalupog. Ano sakita, jaga mo nagkarug-karug ko noon sa abi na mo kanang kuan na simba ko kanang nay appendicitis kay grabe medyo ko no sakita, dahil skilid. Sumaw to nga nagtawag sila ng ambulance, sinjag ako. Gihapit ra ko kay dito balagi ko ila Ate Marilu natug. Inja. Ako ini uban niya sa ospital manang di pa midug na uli ron. Dan na ay dagang resita ning bata. No ko Isa sa bukita kaya hindi madagi. sa danay. Ning nagigising man lang.
Aling Malab ko na. kay sa Davao. Basta, maganda na. Aling i-turn over ni mother. Bali na sa Kay nay, paminaw nay. Kay nakalimutan ba ni mo po? Tabangan natin kay Isuwat. Hindi ay, kini ka mau maghugas siya diyang Isuwat kita gimisyon. na. Wala lang. Tambalag sa tambalag. Sa oras sa akin noon nga na. Ay, man. kani Moni ako an. Para asa man eh, para na yung hyperacidity. Hindi para na sa 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Quiet 12 please. naman lagi. 13. Pampag-isa. Ano sa bimbing? Ano? Mama? Taka mo ka mo ba ni? Kaya siya, isa din eh. Kaya din. Mama na. Mamang no nga. Kanina, meron na no. Ang morning no nga ba sila? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ilang po ganda. Ang nag-aulupo. Kani, Moni. Kubkub ko dabing. Moni antibiotic. Low battery. O, isuwat ang ngan. Basta ako sa unang tambol isuwat ang ngan. Moni si Danay. Moni resita kay gikuha nila. Moni antibiotic. Mao ni si Jai. Manida ko Moni kadua imun sa isa kadlaw. Ugal sutsus buntag. Dito na asus gabi po. Tuminaw bingbing. Nga naman ka asus sa unang. Moni. Nay, ito ko na. Moni. Subon. Hindi, akan ni. Moni para si Jang hyperacidity. Kas ara 30 minutes sa di pa mukaon kada buntag. 30 minutes before. Size media. Grabe pag-agi yung mga pag-doktor Bintod. Mabasa. Size media kala city mas mukaon. Dok. Ang mga Nani, wa para ba may paniud to dok? Dok kayo pa na mahuman dok? gabi pa sa guys, ambulance sige ba hilak? Sige mama. Hindi ta maghilak. Paglagaw sige mama. Ingit na Ginoo tabang. Anak kita. Sige sabi jang mama. Ginoo ba rin ang mga? Mama. Mama, ningon. Okay. Nara may video dari. Nabasa mo kay Ado, dito. Uy, wala mo kay makuha nga itong doktor, malimot. Agkan ni. Para na dok. Kalara. Para asa man na dok, naman na sa uban dok. 14 days Tama, naman. ito ba? Ano naman to cellphone sabi sa ko sa cellphone. Kalimutan. Banha ka day. Isip mo sa malilot. Kaya resita na itong ipicturean kay gikuha. Kani para asa man ni dok? Manas para sa na para sa lima. Diploma pa na yung mga pasyente dok. Libre ka maumukulighan ninyo siya naman eh. Manami pa ha. Agkan ni 2 times a day. Ba't mo ganyan? 14 days. Di. Yung pa dito. So, just 5 kadlaw. Kaya na ito na ni si Ja. Isas buntag, isas gabi ipod. Di ba kami yan na siya? Di ka maumukulighan din siya niyo. Na, kulighan lagi. Yung kaupaw. Kanina ito na, imo ning tunawon sa tungag baso. Ano mo na? Kas, isa ra. Kaduha gyapon. Kaduha sa kadlaw ni, lib sa sud sa 5 kadlaw. Para si Ja. Magyapon ko Angan. ko. Nga na ni. Ipin gyapon. Mo ni po an pang mo ni para sa lima. Angan. Basta kay... Mo sa Nanay lima. na. Tamingan. Jambon na rin ibutan niya. Jambon. Para prima. Para prima. Kaya hindi mo on. May ha. Nakamaw na siya para prima. Tunawon na ha, tunawon. Tunaw na tunaw. Ngayon. Sa kabaso. Oh. Tunawon. Oh, sirong ang hit. Tunawon sa tungag baso. Dengar baso na. Tungag baso na ni. Sa... Isas buntag sa sapon. Kani mo rin. Marga po na susunod gabi na susunod. Basig makalimot niya mo rin bilang antibiotic na ito ha. Basig man may mainim mo. Kaning katulad si kabuk man ni antibiotic. Buntag Naman na. Naman na yung kwan. Buntag hapon rin eh. Antibiotic na. Ang inam si Bingbing rong hapon dan eh. Karong rasutso. Diyan Diya karon pod, kani pod. ka rin di ay. Yun sa din, yung pamalaura. Ugmaman si buntag. Kaya buntag na lang para sa... Ama ni para hypercity. 30 minutes before going to eat. Juan, alas 6 Am I right? Am I wrong? Sama na to. Kaya maligo ko kaya naghahatot na ng puro mga Kasi maligo. this one, Rosita. Sa sila na. Kaning mga resibo, pakita niya. Adi na. Ipakita na sa itong madam. Oh, dugod lalim. Di lagi. Di, lalim. Ba't yung hospital? Wait, wait, wait.
Kahit sa dali na eh. Pahatag. Pahatag. Buta naman yan na. Ubo ka ba yung ano ka ba ito bang Lexi ha? Hala, babon. Kaya bata Ano para matabing, wato para matas. Para bang X-ray na. Para bang X-ray niyo. Pada X-ray rin nilig na video yan tinahin ako dyan. Tanawon para ba? Kaya kaniwang ra ba ka? Galing na labsik to ka din. Kaya ang sibuting to ano sa bilaran. Saan to boleh to? Ang resibo na ipakita ko yan eh. Pila may arap na po sa tuan ni uban. Pila may bayad dok. Hawa ka kasi po business. Wow, man dyan, nakita ko ito na. Tuman man ka. Kaya kasama naman ito. Tulog ka niyaring krimen. Tagalas osto ng bina ha. Daha ba dok? Daghan ka dok. Tanawa ka tayo. Ah, grabe kwartang doktora na yung naghana na yun. 100 element na dia para bisa. Lamin, tagna pa kay anak nga doktora na yun. Pero sa 15 kabuk anak may mga sakit ang mga ako, libre bayan. Mga yung part-time ka nabilin. Wa may datos pag eskwela na eh. O, dato. Negosyo. Wa may na doktor man lang, isang na nurse man lang. Mga na lang magagid na yung taon. Tamo ka man lang po. Si, doktora na. Na, utro ko ni mong galing bukas niyang ngipon. Ano si SpongeBob? Ano nung ngipon oh? Mo ni doktor. Buka ah. Para sa mga apo na naman bawa di sa mga anak. Hala ba taon? Ang nawar gitu mana? Grabe yung gunang bubatas-batas na O si, o ako makapaswala ni Lexi o doktor. Ay, butang saan ba rito? Doktora, Doktor libre sa Rosso. Doktora Lexi Bernades, internal medicine, cardiologist. Karong titapos ang kasing-kasing. Ako si kasing-kasing at ang bawi puti. Pohon mo lang Ginoo. In Jesus name. Ibutang saan ba rito? Ako Hindi na may paswala. tingin mo business. Hindi mighty. Di mighty sigarilyo ha. Ikaw Bing, magdoktor ka Bing. Di pa kumapasar Bing kay. Kuhan Bing. Di ka Nga, kaya mapasar. mabong iklim mo na sa gitin. I Si believe. Lexi, anak ako na doktor kay madato ang bupuon. Eh, mang kurso na ko. Gusto Bing? Aw Bing, Lexi. Yun na yung mga gusto ko haon. Kumita nanay. Lain ko na lang. Dito to sa taas sa so. Hala, Ano to si Ano Bio? bang naman? Apa? Sige na, para doon. dali yan. Dito to sa. Amo yun.